Hi mga kapobre, it's me, the organic fish. Naku-share ninyo ba? Kini ding ng mga anak ka nya sunod-sunod imong anak. Adto gid ita maglisod no ini college sa imong anak. Kay dito nimo ma-realize ba nga lisod di ay ning anak nga sunod-sunod kay kung mo-college sunod-sunod sa bayranan. Unya sa panganak nimo dili pa kay lisod kay grade 1 pa sila to grade 6 di pa bang kay na lisod no kay na may public pero mag-college pala day bisag moingon pagkag public ang bayranan ra public rang school nila kung magsunod-sunod imong anak ga college perting lisura unti mo gartir nimo sa imong purul din nakakapalit. Unya kini man sad guday gud usahay kita di mo gini mo kalikayan sa datong bana mo dulog nato di ba no unya makalimot og ibot. Nya mapurma man di itong bata ini kagabi. Mapurma man dito sumana nakalisod mo na. Kag naibawan pa ako sa una days nga may pay nag-pills ko or nagpa-injection ko para di mapurma silang lima kay nagsunod-sunod mo na kamo karong mga bagong mga minyo mga bagong mga nag-asawa dapat kung mga anak kayo lagyan ninyo ng latang na pila ka tuig like mga mabuntis mo karong tuiga magbuntis mo after 3 years na pud kay kalisod man og magsunod-sunod sa college di nakakapalit. Di nakakapalit og panty hasta ang lisura mo na kayo say madisgrasya magutaw at kabalo nga inigdulog sa tumbana na purma na dito. Dini na lang kukusub mga guys share na nako ninyo kung magminyo mo ayaw mo panganak og sunod-sunod kay lisod kayo guys adto ra ninyo ma-realize inig ka college sa inyong anak so ay mo kalimuta 801-715. So daghang salamat nyo tanan, love you all, good luck sa ninyong tanan, love you all, have a nice day guys.